pag-alagad kanimo isip pari ug obispo. Usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makanunayon sa pag-ampo ug manggihatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot ng iyang mga hiyas, maghatag sa tanan ug makanunayong panagingnan, ug makita sa simbahan nga ngay siya ibayaw sa kadungganan sa altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog niining imong alagad. Mapaubsanon kaming nangalyupo kanimo, ngay mga itugot kanamo kining among gipangayo. Dinhi bungat ang imong pangayoon. Sa ngalan ni Jesucristo among Ginoo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo ana akas sa mga langit pagdaygon ng imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan namo sa padagadlaw namo kadadlaw ang busla kami sa mga sala. Mga nagabasaylo kami nakasala kanamo dili mo kami tugyan sa panlay. Inunawalawas sa kami sikirata namin. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, inaan ka sa Diyos, si ampo kami magkasala, karang sara sa kamatay. Amen. Himaya sa amahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Mayngon sigdaring Royce kapon sa mga katuigan walang katapusan. Amen. Sa ngalan sa amahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Palihog manglingkod. Palihog manindog alang sa Angelos. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang anghel sa Ginoo may pibalo kang Maria. Ginamgod sa lalayan sa Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inaan ka sa Diyos, si ampo kami magkasala, karang sara sa kamatay. Amen. Ania ang ulipon sa Ginoo. Matuman ninig natin sumala sa iyong pulong. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inaan ka sa Diyos, si ampo kami magkasala, karang sara sa kamatay. Amen. Ug ang pulong na himong tao. Umpiyo siya ban kanato. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inaan ka sa Diyos, si ampo kami magkasala, karang sara sa kamatay. Amen. Iampo mo kami, Santa ngainahan sa Dios. Araming tako sa mga gasaan ni Kristo. Magampo kita, ang grasya mo nangamuyo kami Ginoo. Ibubo sa among mga kasing-kasing, aron kami nga pinaagi sa pagpahibalo sa anghel, nasayod sa pagkatao ni Kristo imong anak, tungod siyang kasakit ug kamatayon sa krus, madala unta ngadto sa mahimayaong pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mayngon sigdaring Ginoong gahapon sa mga katuigan ng walang katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen.
Awito na to karon ang mga awit sa himaya. Mamakpakitaong maninggit kita sa kalipay hilabihan. Kaya ang Ginoo nagtultol ka nato sa hustong dalan adlaw tanan. Himaya, bisay maya, himaya sa amahan. Himaya, bisay maya, himaya sa amahan. Mayong gabi kanyong tanan, karong adlaw gisaulog sa tibok simbahan ang kapistahan ni Santo Tomas Apostol. Sa ngalan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Maigsoon maghinulsol kita sa atong mga sala aron mandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa. Ikaw ang gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Ugadait sa iyang mga tao, dinisayuta. Ginoong Diyos langit nung hari, Diyos samahan makagagam sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadai kami kanimo tungo sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo bugtong anak sa amahan. Ginoong Diyos Kordero sa Diyos. Ikaw nagawag tan sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tungo sa amahan, dawatang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdono, Jesucristo. Ubay sa Espiritu Santo, diya sa himaya sa Diyos ka amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita, itugot makagagahom nga Dios, nga magmaya kami sa pangilin ni Santo Tomas Apostol, aron katagbangan unta kami sa kanunay sa iyang panalipod, ug mabuhi unta pinagi sa pagtuo, sa ngalan ni Jesucristo imong anak,
nga iyang gila nga Ginoo, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Busa kamong mga dili Hudiyo, dili na mga langyaw o mga dumuduong, kundili mga katagilungsod na sa katawhan sa Dios, ug mga sakop sa iyang banay. Gitugod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles ug sa mga propeta, ug ang bato nga gisukaran nga mao si Kristo Jesus. Siya mao ang nagsagang sa tibuok balay hangtod mahimo kining templo nga balaan sa Ginoo. Uban sa tanang magtotoo, kamo usab nga nahiusa kaniya, gihimong usa ka balay, diin nagpuyo ang Dios, pinaagi sa iyang espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, og isangyaw ang maayong balita. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Dayga ang Ginoo, kamong tanang mga nasod. Himaya siya, kamong tanang katawhan. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang mayong balita. Kay makanunayon ang iyang kalooy, alang kahanato, ug ang kamatinud-anon sa Ginoo, nagalungtad hang sa kahangturan. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, og isangyaw ang maayong balita. Alleluia, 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 alleluia. Pagdaigong ng Diyos, alleluia. Pagdaigong ng Diyos, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manasab kanimo. kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Himiyaw ikaw o Ginoo. Si Tomas nga ginganlag kaluha, usa sa napulog duha ka tinun-an, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Jesus. Busa gisuginlan siya sa uban nga mga tinun-an, nakita namo ang Ginoo. Si Tomas mingon kanila, gawas kun makita ko og ikatapion ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha sa iyang kamot, og mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako motuo. Human milabay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak, og nahiuban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan,
Apan mitungha si Jesus ug mibarog sa taliwala nila ug miingon, mainyo unta ang kalinaw. Unya mingon siya kang Tomas, tan-awa akong kamot ug hikapa kini. Hikapa usab ang samad sa akong kilid. Tuo ug ayaw na pagduha-duha. Si Tomas mingon kaniya, Ginoo ko ug Dios ko. Unya mingon si Jesus kaniya, mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan katong mutuo bisan wala makakita kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Inigbasa nato sa balaan nga kasulatan, tingali maka-encounter ta og mga klase-klase sa tao, and they have their different faith journeys. Lain-lain ang ilang panaw sa pagtuo. Sama pananglit ni San Pablo. Gusto siya nga iya yung pamatyon ang mga Kristiyanos. Pero sa dihang mipakita kaniya ang atong Ginoo on his way to Damascus, didto na usab siya. Muna nga nahimo na siya nga usa ka matawag na tog makugihon nga apostol. Si San Pedro usab kibawta nga iyang limod atong Ginoo makatulo, pero sa dihang ang iyang pagtuo usab na usab mituon sa pagkabanhaw niya, nahimo sa siya nga apostol nga makugihon usab. Ug karon niata sa kinabuhi ni Tomas nga apostol. And perhaps this is one apostle that we can mirror our life. Makaingon ta nga parihas miani pud niya og dagan sa kinabuhi, sa panaw sa pagtuo. Kay mituo siya sa atong Ginoo, nya madugay nagduha-duha. Nya pagkahuman nibalik na sab, na-recover pud niya yang pagtuo. Muna nga sa Ebanghelyo atong nadungog, one of the greatest confessions of faith, my Lord and my God. Musulti katag my Lord and my God, makaingon ta nga dako na kayo ang atong pagtuog pagsalig sa Dios. Mituo jud ta nga siya present sa atong kinabuhi. Pero bisan pag ingana sayod ta nga nasa'y mga higayon, mabot ta sa pagduha-duha. Nay mga higayon nga kita makablame sa Ginoo. Nay mga higayon maka-question ta sa Ginoo nganong nahitabo maninako. Those questions are already moments of doubt. Pero sayod ta nga sama ni Tomas, sa pag-agi niya ni ining iyang pace, ang iyang panaw, human nga mituo na siya sa tong Ginoo, wala nay atrasan. Nahimo na siyang usasab ka apostol nga matawag sa natog makugihon, sumapa sa tradisyon, nabut sa ni siya didto sa India na nagsangyaw sa Ebanghelyo. Pero tingali makapangutana sad ta sa kay rason, nganong miabot man si Tomas sa iyang matawag natog moment of doubt. And that was the time nagpalayo siya sa uban nga mga apostoles. Kay kung nakuyog pa sa primerong pagpakita sa tong Ginoo together with the rest of the apostles, di unta nga na ang iyang reaksyon. Pero sa diyang gisultihan na siya nga nahimamat nakita na mo ang Ginoo nga nabanhaw, wala din siya mutuo. Sa ikaduha na, dito na sa sunod semana, nga dito na naka-exclaim siya, nasulti niya ang akong giingon nga Ginoo ko ug Dios ko. So, kung ang tao mo palayo sa simbahan, kung ang tao mingon nga kanang muadto siya, di siya mukuyog sa panon, makaingon sa ta nga maabot sang panahon nga sa hinay-hinay pod, muhinay pod, makunhod pod ang iya
nga pagtuo. Kay ang connection magkalayo man. No? So paningkamutan nato sa atong kinabuhi that the connection with God is always there. No? In many other ways. No? Sa unsang pagiha that we remain connected. Kay pinaagi ni ini sa matag higayon sa atong kinabuhi malipayon nga panghitabo or dili kayo malipayon o maayo nga panghitabo magpabilin gihapon atong pagtuo ug pagsalig. Palihog manindog. Uban ang pagtuo diha sa nabanhawng Kristo kansa mga samad mo'y timailhan sa iyang kadaugan, ipadangat nato karon atong mga katuyuan ngadto sa amahan. Mingon kita, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Nga isip simbahan, dili unta kita magmakulang sa pagpadayag sa atong pagtuo ngadto sa mga walay pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga mulambo ug motubo unta ang simbahan dinhi sa Asya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga tig-ang makasasala ug mga walay pagtuo makabuntog sa ilang mga pagduha-duha ug mosagop sa tinuod nga pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga sila nga nabugatan sa pagpuyo, ilabi na ang mga nagmingaw ug nagmasakiton, makasinati sa kalipay sa nabanhawng Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teopilo kamomot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga matuuhong nangamatay, makaambit sa himaya sa kinabuhing tunhay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Amahan sa among pagpadangat sa among mga katuyuan, paladmi ang among pagtuo aron sama sa pagtuo ni Santo Tomas, higugmaon og simbahon namo ang imong anak nga nagpuyog nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Daigon ikaw sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na nung kining among gihalad, ang panugbino nga abot sa yuta. O ginamasa kamo sa mga tao, mahimo silang kalano sa kalagalang kana amo. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos Santo sa kahangturan. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos Santo sa kahangturan. Mga igsoon, pagampo kamor nga kung inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo Kristo gikan sa imong mga kamot, alang sa dayeg nga may siyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok nga santos nga simbahan. Nagatuman kami Ginoo sa among katungdanan sa pag-alagad kanimo, ang pingi imong mga gasa dinhi kanamo, nga nagahalad kanimo sakripisyo sa pagdaig, sa pagpasidungog namo kang Santo Tomas Apostol, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo, Nasab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayang mo Diyos Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ngayong matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay o makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo
kanunay ug sa tanang dapit, kayo mong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles, aron mo barog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan, ingon ug timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan, ug magtanyag sa langitnon nga pagtulun-an aron pamation sa tanan nga katawhan. Ug busa uban sa mga anghel mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, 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 Ginoong sa kagahuman, puno ang langit, ug iyong utang sa imong himaya. Hosana, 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 Hosana sa kahitasan. Santos gid ikaw Ginoong tuburan sa tanang kasantos, ipadala imong spiritu aron pagsantos nining mga gasa. Ang mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipas salamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik ngayon. Aron paghandom sa kamatayon, pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpahan sa kinabuhi kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip, nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibok kalibutan, imo ang mahimpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, sa tanang mga obispo, sa tanang mga pari. Hinumdumi usab among mga igsuon nga nangamatay. Hatuyam po ito makaigsuunan nga mihalina. Malaumon nga mabanhaw sila, tanan nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, ato yampo ang mga buhi pa. Himoa kami angayan nga makambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Mariang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Senyor San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ni Santo Tomas, o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amoy ikaw nga daygon ug amoy ikaw nga himayaon, pinagin su Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahom nga mahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog himaya hangtod sa kahangturan. Amen.
Karon magampo kita sa atong amahan, atong gamiton mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namong nasa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot. Dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matagad lang, ihatag ka na mo karong adlaw. Upasaylo kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunuan, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga mo kami luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa mong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ngingarian ang gahamag ang himaya hantod sa kanturan. Ginoong Kristo, naingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Nasab kanimo. Pakita tang pag-inig sunay panagdait. Kordero sa Kordero sa Dios, kinagawag taon sa masalas kilabutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, kinagawag taon sa masalas kilabutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, kinagawag taon sa masalas kilabutan, hatagi kami sa kalinaw. Kinatong Ginoong Kristo, Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan na gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kinimo, apan ipumulong lamang ug mamaya ko. Pag-ibig ang siyang pumukaw sa ating puso't kaluluwa, ang siyang nagdulot sa ating buhay ng gintong aral at pag-asa. Pag-ibig ang siyang buklod natin, di mapapawi kailan paman sa puso't diwa. Tayo'y isa lamang kahit na tayo'y magkahiwalay. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo
ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Sikapin sa ating pagtungo, ating ikalat sa buong mundo. Pag-ibig ni Jesus ang siyang sumakop sa bawat pusong uhaw sa pagsuyo. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Diyos ay pag-ibig, Diyos ay pag-ibig, Diyos ay pag-ibig. Magampo kita. Itugot nga uban kang Santo Tomas nga apostol, ang among giilang nga Ginoo ug Dios, amo usab nga tuuhan, pinagi sa buhat ug kinabuhi. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod itong pangadyo ng pag-ampo alang sa sugbuswak kitang tanan. Langito namong amahan, imo kaming gimugna ngadto sa imong dagway ug kasamahan, imo kaming gisagop isip imong mga anak ug gigiyahan pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. Nagampo kami karon alang sa katumanan ning among paningkamot ang sugbuswak, usa ka mabulugong hitabo nga nagalantaw sa pagmugna sa gisugyot nga mga dioceses sa Danau sa amihanang Sugbo ug sa karkar sa habagatang Sugbo. Buka mo mga mata sa pagsusi sa heograpiya, demografiya, panalapi ug sa mga buhat pagtukod nga adunay kalabutan nining among damgo, aron kami makapabarog og mga bag-ong mga lokal nga simbahan nga mobansay-bansay sa pagpangilabot diha sa panganggamhanan ug otoridad ug matinuoron diha sa pakiglambigit sa misyon alang sa usa ka sinuduhanong simbahan. Kining tanan among gipangayo kanimo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Señor Santo Niño, Kalay kami. Birhen sa Guadalupe, Iyampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iyampo mo kami. palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo, Nasa kanimo. iduko inyong mga ulo alang sa panalangin. Ang Dios nga nagtukod sa iyang simbahan ibabaw sa mga apostoles, manalangin unta kaninyo pinagi sa pag-ampo ni Santo Tomas. Amen. Ang Dios nga maglamdag unta kaninyo sa pagsunod sa panig-ingnan sa mga apostoles o sa paghatag o pagpangsaksi sa kamatuoran at ubangan sa mga tao. Amen. Ang mga pagtudlo sa mga apostoles naglig-on sa inyong pagtuo. Ang ilang mga pag-ampo magdala unta kaninyo ngadto sa iyang tinuod ug tunhay nga puloy-anan. Amen. Ug manalangin kanyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ato misa tungdanong gumagkalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Mayong gabi. Bisa. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan,
sa iyang bendisyon. At tunday ko ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimbahon, atong pagsimbahon.